Ready? Your eyes. Close your eyes. Oh my God, di na Isa to, isa to, isa na. Today is your birthday. Sa this day, You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrows. It's time to rejoice. Today is your birthday, your most awaited day. You can hear the voices of your brothers and sisters singing a birthday song. Everyone is wishing a happy, happy, happy birthday to you. Look at the sunshine rising up above, shining on the mountains, surrounded by the lakes. Look at the birds flocking down the trees, singing sweet melodies on our way. The day you are I hear the voices of your brothers brothers and sisters singing a birthday song. Everyone is wishing a happy, happy, Happy birthday to you. Kima. Nga-disturbo mo na to. Mga city na. Thank you, te. Bukahan ang baba. Doon sa kakanta. Ay, ay. Hindi ko. Kagitan ka. Happy birthday sa iyo. Ng aming puso. Ay, sulit din naman. Oh, saya. Ay, di, tagay bangko, tagay bangko, tagay bangko. Awit ng aming tinig binabati. Ari, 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 ari. Ari, ari, Mark, ari, Mark. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May God ever bless you! May God ever bless you! May God ever bless you! Happy birthday to you! Yeah. Happy birthday! Surprise! Pero akurat, Jod. Yeah. Ha? Ay, Ay. Di, pag naog niya, expect niya nga naa si Kuan siya. Sige, sige. Oh, si siya lili. Kabang. Muna siya, ah, wala mo di ay. Sus, pagkuhan kay, sigang mata ni River. Ha? Hibaw ka, Mark? Ha? Eh, lahi ko ning makaito ay wa. Oh, sige. Sa Paminaw sapay kay mo message kung di mo message. Ako pa yan sa bangko. Asilan sa. Ano yung kamot pala pil na pil? Ano yung kamot pala pil na pil? Sige, karon. Happy birthday, babe. Di ba, we? So, anyway. Ako ba yung birthday to? Sorry. Hoy, pawin ba? Sorry kung na-disappoint ka. At unang pag-away-away na to. Atong about sa army daw. Di ba mo magkagaw sa kanaw kalaw? Sana all na lang yun, uy. Dili ka na sa kadaganan. Bitaw be, kanang salamat sa effort. Charot, ang wish na Ako ba nag-effort na yung man? Ako nimo di ka magbago sa tanan nga ingana gyud mo. Ala oy gusto man ron. Aw. Kanang humble gyapon ka sa tanan nga kanang maayo gyapon ka bagtagad nila unya kanang stay feet on the ground sakto te. Mao man siguro ron. I love you so much. Kiss! Kiss! Ay! Rated SPG. Ani auntie po, bumessage po kong auntie. Oo, teka na. Oo, dali. Ate, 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 ate. Ano siya, walay, ilabito. Wait, wait, tubag. Ante. Hirap na kong ganyo. Siya din ang minaw, suwabaw. Ante, happy birthday. Salamat kay mong gihatag sa remark nako. Para nako. Salamat kay anak nimo si Remar. Oh, salamat sa pagutong. Kanang kuan. Kanang butan kayo ka ante. Lagi promise butan jud kayo ka gidawat. Di, ghost Gidawat lang, ko ninyo kay lakot siya. tanan. Nga, Kanang di siya tadi ko gusto magutol makitaan. na ko ante. O kanang unta mapunad pa imong tuig ganing kalibutan. Salamat. Nga makawat makas apon. Ah! Sa ako ni Remar. Ah, salamat. Makauna ta. Oh, babalik ka sa tong last na message niya. Pabutan nga, hinaot nga kay. Sa may gagawa na tayo basig dami. Ante. Pamina sa Mark, Pamina, Mark, babe. and I wish it. Ante, paabot ang nga. Sa imong apo puhon bitaw. Iba pa ni mo tanaw si mama ni ma. Joke ra to. Mo tanaw dito. Oh, sabi, oy, message, oy, unsa Sabi na, kada ba sa imong gibati wa? Oy, Lah, nainis nagnaw kay mo ilak ka. Speechless, speechless. Speechless. Eh, sana all. I-message ba? Oh, Hindi sila tanan kay nag-effort ba yapot sila. Parang may message siya, ikaw maluoy nila. Today is your birthday. The holiday. Nakalimutan ko. O ba siya ka? Kuan ka no? Na, kuan ba siya? Bahana para makamata. Agad. Hindi man lang. Salamat, salamat sa salamat ko sa ginawa nga gayon nga sa kuha ang dami ko isa apike o kanang gikwanta si advance na to kong birthday giduan sa akong mama gihandaan niya po ninyo sa gamay. Salamat kayo sa kuan nag-effort na yun og nag andam ng sa surprise po. Salamat kayo. Kaya kanina yung nanginimig pa si Una. Kumplot na, kumplot. Mama, nakiluoy si mama. Ah! Bukan mo kulan. Asa ka? Naghag na slide eh, gapon. Ah, kisa man si. Sabaw, iyo siya kagaw na ko siya daan. Ano nakabaw siya daan? Ano? Di ga-expect lagi siya. Di na yung kuan convict, Ah? discernment. Feeling. Discernment niya. Instinct na kaya. Yeah, sana all. Sumpay jud kayo bitaw. Day, ako nagitubagan tong I love you so much. Oh, Lagi? bitaw, Wag yun. Ay, ubos yun. Murag ikaw ra gugmaan na ni ba? Ah! Oh, sige otro be. Ay la ina. I love you, babe. Eh, eh. Di gyud ba ikaw? Tira, gamay ra mo nga word. Wala ko kikilig. Nakaibaw mo nga. Public na, oy. Ko na siya nang atang. Oh gyud. Tugnaw kayo gawon-uwan pag yun. Ah, alas 12 tam-tam ng atang. Nya alas 5 pa siya nakasakay sa van. Grabe ka effort yun. Go. Lagi. Ikaw sa sarang. Mama. Tutoy. Dapat effort ako. Tinuod bitaw. Promise jud. Te, nag-chat ta, te. Oras. Tanawa sa iyang chat niya nga sa oras na. Oh. 3:00 na pen. Bigaya. Oh, ya, di jud ka motubag, grabe. Sorry, pangutan mo kung tubagon. Eh. Biyak si mama eh. Na, pinabukuha to ba? Eh, tabangin sa katong ang isiwan. Mao di ay. Mao di ay to. Mao di ay. Tabugan ay. Klaro kayo. Pagbangon ako eh, lili ko sa. Puro to hagsak nga, gakatawa di ay. Nasa na rin. Banta ba kay Banta ba kay Banta ba kay ingon si mama. Ibalik mag. Di okay na ito, basta kay pag naog ni remark nangita gyud siya like. Nangita, Da gyud siya nangita, ipakita. nangita, nangita, nangita. Oh, na gana yun. Wa manggil pagkakuan pagkawas ni jam jam. Ang mata ni jam. Wa makita ba ni mo makana na. Wa ni mo ma. Nabidyohan ho. Ano biyan yung mata dai. Eh, sige na. Sige na lagi. Di unsa ko na unsa. Ang awa na kita Bigla na padua. Ano man tubaga, oy tubaga tuboy. Bitaw. Dito ti Marisa no. Oy, balikan lang ko na balikan. Ay, gibalik man jud. Be. I love you na ba? I love you na. I love you na lang sa tago oy. Labog sa cellphone pwede kusuga. Ah, okay. Masuko pa siya og dito bagon te. Ah! Pagawas sa niya ni kay ubos niya. Charge. Gawin shot. Gilig charge na. Kilig si Charles oh. Si Charles may nakilig. Ay, jam jam mo Japon. Ano to eh? Kape ba kape? Dili kita magsugod ani og wa kay tubag. Di jud ta mahulong ani jud. Ah, okay. Alam ito eh. Alam ito eh. Ay, dapat mo kaya sa kiss, kiss. Oh. Absi like Di ba ko ba? Ay, public na eh. Eh, private ila private. Ah, sige na, sige na. Ngaon lang, ngaon. Ngaon na. Live, sindi live. sila Birhel. Uy, ibutang to itong gibitiro. Oh, well, ina sa ibili na well. Dati Okay, kanang mama niya. Oh, picture mo ko na.